Maayo buntag kaninyon tanan. Diha sa ato ebanghelyo karon giingon si Jesus, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Paghigugma ay kamo ingon nga ako nga higugma kaninyo. Kini nagpasabot na ang gugma adunay ngalan. Si Yesu Kristo ang iyang ngalan. Ang gugma, Diyos. Ang gugma gikan sa Diyos. Mao na sumala sa kasulatan John Gospel chapter 3 verse 16. Gihigugma kayo ang Diyos kanato tunggod niini gihatag niya iyang buntong anak alan sa tibuok kalibutan. Ang Diyos nahigugma sa tanan. Ang gugma ni Yesu Kristo alan sa tanan. Ang gugma ni Yesu Kristo dili panagtibulaak. Ang gugma ni Yesu Kristo naghiusa sa mga tao. Ang gugma ni Kristo wala pagkasina. Ang gugma ni Yesu Kristo wala kahakak. Ang gugma ni Yesu Kristo maayo. Kini gugma anhilpit nga gugma. Ang sugo sa Diyos kanato tanama o ang paghigugmaay. Kung kita moingon na naigugma kita sa Diyos, kinahanglan usab kita maigugma sa usap. Dili kita maingon na naigugma ta sa Diyos kung kita adunay kasuko sa atong mga igsoon. Mga igsoon diha ni Kristo, karon ang pulong sa Diyos naghagit ug nagapahinumdum kanato sa pag-atima, pagkabana, pagsuportahan ug pahigugmaay sa usag-usa sa gugma sa Diyos. The Lord Jesus bless His words in our hearts through Christ our Lord. Amen. Nagatuo ako sa usa ka Diyos. Nagatuo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Akampo sa katahan, ang Diyos mibuot nga maana ay bagong langit ug bagong yuta. Na hinahinay na ug kamukna ang hiyang bagong Jerusalem, binin ang bagong kasugoan sa pahigugma ay gihubat na sa buhat. Anato mga pakampo nagmatuot lan niya na matan sa gugma. Busa moingon kita
Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong simbahan, ug ang mga nangulo niini, nga magpabilin silang madasigon og saksi sa pagkabanhaw sa mahigugmaong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa kalampusan sa lokal ug nasyonal nga piniliay, nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo, maghatag kanila og kalinaw, paghigugma, pagkamaalagaron, isip mga anak sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanatong tanan, nga ang kalinaw ug mahigugmaong kaayo sa nabanhawng Ginoo, maghiusa kanato sa pagsinabdanay ug pagkamaalagaron. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton makatagamtam og kahupayan sa ilang balatian ug masinati nila ang gugma sa nabanhaong Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Chupilo Kamumot ug Joel Chevalier, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang matuohong mga nangamatay, mabanhaw na ug makaambit sa mahimayaong kinabuhi sa nabanhawng manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Diyos among amahan, sa dihang gibayaw mo ang kimo anak ngadto sa himaya. Imo gisaad kanamo ang wala katapusan kahayag. Sa pagbungat namo sa amo mga pakampo nganha kanimo. Himoa nga ang among pamagiatagon magtukod sa bag-ong Jerusalem. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.